Ay, sakit sa akong ulo, uy. Di na po ko kapaningil ron. Na? Na? Ma, unsa naman pud ma? Na? Pwede ikaw akong subuon pagpaningil sa nakautang na ako? Ma, wala man ko kailanang nangutang sa imo ha. Dali naman na dong mo na. Asa man di ay na dapit ma? Diha ba sa Badia Village? Kuha sa tong notebook ba kay ipadala na ko sa imo? Sige ma, kuhaon sa nako. Sakit lagid sa akong ulo, uy. Kini ma oh. O ka na anak, sige lakaw na dito. Dungo naman ko kaadlaw ng tambay-tambay diri. Wala na dyan ko kita ni nanay ni Agi ba? Basi nakabayad, naggogo si Dudong Pawis og si Lucio. Basig mo Agi, turun si nanay. Paabot-aboton sa nako. Uy, kinsa man ang babae pa dulong diri? Walok man kaayo. Ano na siguro niya Badilla Village? Uy, bata, tama-tama, mangutana ko bi. Tanaw sa kuwa oh. Dong, pwede mangutana? Mao na niya Badilla Village? Oh, maon eh. Nga naman di ay. Kaila ka ni Maria dong? Ngano man kita man sa akong ate? Ngano di ay te? Naman ko ni siya yung utang sa kong mama dong. Ay, anak di kaninang Marilyn te. Sa ato pa, siya di ang nipulig paningil. Na! Ate, magkuna! Mag-ora dyan nilakaw. Mao ba dong? Kini si Claire og si Dudong Pawix og si Lucio dong, kaila ka? O, kaila ko anate. Pero na ay pero. Unsa man na dong? Kini, kinamutana. Murag makakwarta dyan ko aniron ba? Asa man ay dapit ilahang balay dong? Te, gay kog 20. Tuyugan ta ka kung asa ilang balay. Wala pa ta kasingil? Tara. Money down. Perti gining bataa o. Sigurista man kayo. Dara dong o. Makapalit yung kupan aniron. Dali te, sunod sa kuha. Ti, mauning balay ni Lucio. Dong, sirado man lagi. Nana diha te, nana sa sulod. Dong, ayo ha dong be. Ayo! Ayo! Kinsa man ron? Mura marog tingog di Tisoy. Tisoy, unsa man? Kuya Lucian, nangita si Muha. Og maningilay na, ingna wa ko'y kwarta. Chika, mane! Tisoy, kinsa na? Kuya Lucian, nangita si Muha, chika. Ha? Chika? Abi na ko maningilay na. Dawbi? Pagdali dira Kuya Lucio, kaya nagdali pa yan ni siya. Kinsa man nang nangita sa kwarta, Tisoy? Ikaw si Lucio? Oh, ako. Kinsa may akong ikalagad nimo? Ay, niyan, day ko diri si Muha kay maningil ko. Anak, day ko ni Marlene. Ha? Naa man din ni anak na gwapa si nang Marlene. Ano man yung tawhan? Sige, magtanaw sa kuha. Tanawa ra ni si Kuya Lucio, natulala. Kung sinang Marlene pa rin naningil ron, nitago na ni siya. Lucio, 50 man na imong adlaw day, no? Di man nakakadlaw wala kahatag. 250 tanan. Ha? 250? Maunang wala kabayad si Kuya Lucio, kasi sige magtago. Oh, 250. Ay, 250 raman day na. Dara oh. Dali ara kakuot ni Kuya Lucio kwarta oy. Katong niagi, lumbaanay og tago. Wala bi ako'y cambio 50 ni Lucio. Wala kay kambyo. Advance na lang na. Balik-balik ko paningil ha.